Atong pamalandong katapusang linya sa itong Ebanghelyo, Mark 7, verse 37 na kanayon. He makes all things well, to the extent He makes the deaf hear, the dumb speak. Iyang gihimo o gibuhat ang mga maayong butang nga bisan gani ang bungol nakadungog, ang amang nakasulti. Sa pangitabo sa kalibutan karon, dili ta magpakaamang, di ta magpakabungol ug di ta magpakaamang. Kay lisod ning bungol ta. Diya betoy komedya nga istorya o sa gatiguang gipangutana sa batanon. May gabi inoy. Tubag stiguang nga bungol. Suroy-suroy lang. Asa man kanoy? Tubag sa bungol nga tiguang. May gabi sa bungol kanoy. Tubag sa tiguang nga bungol. Kanay bata matinahuron. Pait ning bungol ta. Kay patakalatag istorya. Mahitabo katawaan ta. Kay dili man sakto atong tubag sa mga pangutana. Sama sa bata ug sa tiguang nga bungol nga nag-istorya sa atong gihimo nga istorya. Kining bungol ta usanis sa mga lisod nga kahimtang kay magpataka lang tag istorya. Pero sa ako nagingon sa unahan, dili ta magpakabungol sa nahitabo sa kalibutan karon. Ining pandemya, ning coronavirus, doon na sa bagong variant, may tungod ning vaccine. Mahadlok ang uban, magpabakuna. Kay binuang istorya, masumbi daw sila. We should not magpakabungol. Kay kining vaccine, gipamalandungan ni siya, giampuan ni siya, gistudyuhan ni siya. Di ta magpangabulbungol, magpabakuna ta. Aron makatabang ta sa katawhan sa tibok kalibutan. This is a big issue. But para sa tupapa kung sa tuntulahurong arsobispo, ang pagbabakuna may simbolo sa gugma o kaluoy katoy kapadangat sa itong isig katao. Kita magpatuo-tuo ang istorya. Di ta magpakabungol kaya ang bakuna sulbad sa atong problema. Kinisang muratag mga amang mahadlok ta mo sultis tinuod. Mahadlok ta mo padayag sa kamatuoran. Namatod pa in English, the truth will set us free. Doon ako'y kaila, yang bana nagbinuang niya, pero hangtod, iya lang yung panggilimod, kaya di sa makadawat sa kamatuoran, nga binuangan sa sang bana. Ako sang giingnan, dawata ang kamatuoran, kay maghatag ni mo na og kagawasan. But still, she remains to deny until death. Kaya di sa makatuo, ang bana magbinuang niya. Mga igsuon, di ta magpakabuta, di ta magpakaamang, di ta magpakabungol.
dawato nato ang kamatuoran. Sa tubanahon karon daghan sang nakinahanglan. Magpakabungol ta nila dahil kausa nakaagi ko o nangayog pagkaon pero na tayo usahay kinaiya may mo tagad nila. Pero on this pandemic di man kumaayo, pero we need to be extra good. We need to be extra generous. Dili man tayo natin dakong ikahatag, pero we should open our hands, extend to those who are in need. Kung nagkinahanglan ka, mas daghan pang nagkinahanglan nimo. Kung nagkalisod-lisod ka, mas daghan pang nagkalisod-lisod nimo. Let's open our eyes. Let's listen to those who are in pain. Kikaning panahon sa pandemya karon, the more we open our ears and listen to the truth that many people in our society are suffering nowadays. Dili mo gyud nato ikalimod nga ikaw ug ako doon na sa tay mga panginahanglan. Pero sige lang, sa ginagmay makatabang ta sa uban. Isa ni kalimod nga mas daghan patag gikinahanglan nila, pero sa kaingon sa unahan napay mas daghan nga kinahanglan kay nato. Mga katapusan, ikuman ining misa, ining uli sa tua, o kanarong naminaw, o naglantaw sa atong live streaming sa Sayusan Shrine of St. Therese Parish, Lahog, Cebu City, ning anticipated Mass. A challenge, as I do challenge myself, let us be extra good. Let us be extra kind. And let us be extra generous to others. Di ta magpakabungol sa panginahanglan sa pang mga tao. Di ta magpakaamang atong sila sultihan ng sulbad sa itong problema, vaccine o bakuna. Di ta ngay mahadlok kaya naa ka nato ang simbahan o gamhanan kay kini alang sa kayuhan sa kadaghanan o kini alang ni kanatong tanan. Natong iampo suding santos nga misa. Kaya ang Ginoo naghimo sa tanang maayo ang mga bungol nakadungog, ang amang nakasulti. He makes all things well. He made the deaf hear, the dumb speak. Ug mo na itong pangayoon, uban sa pagtuo o pagsalig sa Ginoo.